Calling from Australia. Ha? Kin. Nagluto ko og tangkong. Oh. Hapit na maluto, guys. Okay ra. Say hi. Hi. Ini akong sudan. Unsa? Amaot. Oh. Antek-tek ko na si mama. Oh. Ha? Ako ba na kay? Uli na ko ako naghahatag mo ni Di na ko makinangay tambok daw ay ang ako lang na ako'y kusog. Unsa? Kuha, namalit ko ginagmay kay wa naman po ko'y kuha sa tindahan, namalit na po ko. Hi guys, ingon mi sa bagsakan. Si Inday. Asa ta pa ingon day? Ay mato palit ay mi og kuan. Kanang utan para sa sagol tinula. Dito daw ito matuday kanay mga kuan, tapok-tapok. Sana diha nga ila pa man. Or diha na lang. Uy. Lagi ko maklaro day. Guys, Ha? magin kayo. Ay walay mga utan day. Daghag ukay guys oh. Okay. Oh, pangukay mo. Pangukay, day. Ay, mga kutan. Wala lang. Wala, nindot kay day og view. Mangukay sa mi, guys. Kajut. Isugo mi, pero manghapit sa mi ko kay ukay. Ni apple oh. Bisa mo lang. Nay, hinog nga kamatis. Hinog. Sarap po ang 40. Sarap po. Kanina. Dos. Pilang Bombay? Hamay shiti ra kung kuan. Budget. City ra ang Bombay. Pay sa kabok raman. Sara ka bo. Thank you. Oh, utan. Dapat yun. Oh, na may utan guys. Dahil napol may ukay-ukay. So, bangayo may og kamunggay. Yata mo agi og dito. Dere? Dito. There. Gisugo ra mig utan dahil nakapalit na may og ukay-ukay. Pinirito is the paniudto. Na mo guys, dus. Kani nga si bullion is 7. Dako. Sa ako man ang suki na ako ipalit kamunggay guys para sa tinula the best. Kamunggay og alugbati. Ano na ka siya ron? Nak! Day! Pauta na ako sa bilisan mo. Naroon sa boarding house. Tanglan. Ada mga silian, mga kuan. Masiguro yung mga natin dulu. Hindi sa akin. Ada mga siglas na mulan o nailagay mga uhok dito. Kaya mas na lang. May ita ko saging niya kasi sayang kayo ulit saging din. Lunis ba? Kung nanimin, dinadakan mo sabaw.
ko yung yan. Buhatan ko yung tindahan ko. Isminto yan sa tubang anak. Ano ba na lang? Panakutan? Ikaw manindala at natamuli si ate ang Karon? ito na sa balay mo. Tulog ka. Ha? Ito, masyang ka na magsurap ka. Tinola plus pinirito isda pa ni udto. Buyag. Bulad pa dahil guys pampa. Gana sa kaon. So kanay guys, asa naman tong ihatod sa Wait guys, taras mo yung